Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon kong ang langit. I'm sorry, Agatha. Pero sa bago ko palang nagkikaila si Melody, ibati ko. May lahing pagpati nga idanay nga miturok din niya sa kundugan. I'm sorry for that. Pero inanay ka na ho kang akong pagpati nga ito kanina. Pangayon kong daan kanino, Agatha, ang pasayro kuno kari. Buabot ang kayo, matili ko nakapog na nga akong kipati. Makasa ko ni mo, Agatha. Jerome, So, may isang pizza pa nga nga. Sarong. Mapalaga ni pagmata ni mo, mulakaw ka na. ay Armando, mura ka magkaroon pa. May mahinungdanon kong lakton alang sa akong foundation. Hapit ang sab ang bakasyon, magpahigayo na sab og operasyon tuli sa sunod summer. O, pila palang gato kabon. O kano sa man din ako lihokon. Unya na ko natrasaw na sa oras. Ato na ko, Kensa si Jerome. kinsa? Samtang natuhog ka kagabi, gisangpit mo ka ng pangana. Jerome, kinsa siya. Ambot lang, uy, nung sabi, kadamgo gani, way hinungdan, bisan asa lang abot. Unsa ka man taon, uy. Hindi mo na mahimong nabugo ng usa ka tao nga wa pa nimo ikaila o ikakita sa tibok nimo kinabuhi. That's a fact, Agatha. Ay, kinsa may nag-research ana ba? Fact ba, uroy, uy? Unya, niya to, nagdamgo man kung Richard Gomez sa una, nakita na di ay me. Not Ha? personally. Not personally. Pero nakita mo sa Stevie giving you a reason to dream about him. Ay, sus, taon. Ay, kahinumdum na ko. O, di ay. Ay, ang chihuahua sa anak ni Sister Rita. Dito man ko kagahapon sa simbahan. Mihapit ko kay Diyot kay naghatag ko sa akong donation. Ug nakita mi ni Sister Rita dito. Ug nalipay siya nga nakita ako kay taon-taon na kung wa makaadto. Ubay-ubay naman di ay ang ilang bagong membro karon. Nangita pa mga ni mo si Brad Edwin, ang yambana. Oo. Mo ba? Ug ang ilang anak, ilan ang gianad nga dadun kanunay sa simbahan. Nga mo attend og seminar aron ko maanad. Ug nagbitbit ang bata og chihuahua. Cute kaayo, Armando. Nalingaw ko. Ug Jerome ang pangan. Jerome ang pangalan. Oh, nindot ito ya, uy. Oh. Ninilap ra ba kayo? Oh. Bisan asa lang mo tilap. Dili ba allergic ka man og balhibo sa iring og iro? Oo, bitaw. Pero, like si Jerome, uy. O gitilapan ka? Oh, nindot iro. Lami buhion. Sige, ato na ko. Sige na, ato na ko, darling. Bye. How do I look? Oh, T.I. What is that? Tiguang igat. Ang masuya mamatay! Mami? Good morning. Ay, mapay mo pag-abot? Nagkatugos ba sa barkada, Mami? Butagan di ginom. Hi, Daddy. Bye, iyo. Bye, Mom. Hi, Dad. Namaw ka pang vino. Dad, nagkatapok balik sa ako barkada sa una. Mong nagkainom. Labi pa nga, may bagong api sa barkada. Ikagaw ni Willie, si Jerome. Jerome? Gapunsab, mura si Willie. No wonder nga
nakakubit og sugar mommy nga migasto niya. Unsa? Siya naman kagabi na mo. Nalingon mi kay mi bangkas ag tabi. Giparabi maayo. Kung gayon sa niya ang tiguwa nga babae aron hatagan siya siyang gusto. Oh, come on. That's bad, iho. Dili mo mahimo ipanabi ang itabo tali kanimo sa imong pare sa kama. That's private. Oh, maong ini may tabudad. Kung batanong lalaki, o idar ng babae, o gihimo niyang gatasan. Matod pa niya, palitan ko na siya karon og usa ka sakyanan. Siya ang sugar mommy. Oh, di ba swerte kay si Par Jerome? Sa nauyab niyang tiguang, ha, dad? Kalabat sa ko. Ay, kalami pang ikatog. Wisit. Kinsa ba rin na nawag? Hello? Daddy! Hoy. Wa ko'y anak. Ano nga dadi ka na ako? Nabuang ka? Labad ra ba kayo na yung kung ha? Dad, ako ni si Baby Agatha. Oh! Ay, baby. Ikaw din eh. Sorry kayo. Nakinom ko gabi eh. Nanawag nga akong igagawgod. Nagkatapog uban sa mga barkada. Mautong nagkainom eh. Eh, basta nang sorry nga. Wala ko manawag aron magpahibaw. Sayid kong nakakanatupad niya. It's okay. Unya, unsa man, anaon te ka sa imong gipayan? Lutuan te ka sabaw aron makahigog ka? Oh, dili ba ko makadisturbo nimo? Oh, sige. Please. Ari ako. Lapat kayong akong Okay. Giga naman ko sa bangko. Nag-withdraw ko og kwarta aron ikapalit na ko sa imong sakyanan. Oh. Ha? Uy, baby, maikog na kaya ko nimo ni Ana. Wabi agi ko mangayo nimo, ha? I know. Pero ako ning gusto, babe, dad. Basta di ko. Anaon ti ka. At imanuuno na ti ka, aron kung mahuwasan ka na, mag-ubang tapag ato sa showroom, aron ikaw mismo ang magpili sa imong ganahan yung sakyanan. Sige, baby. Sige. Ari ako kay labat kay nga kung una. Ang ibabaw o ingon man ang push. Kaluoy. Okay, I'm coming. Asa ka napita nagtuyo? Muanhi siya. Kini mahinoon. Aron makita niya. Yung kamay ra kining akong giabangan nga bahay. Sigaran ko ning bungbong tuyo aron nga iya makita nga buslot ni. Niya ay... Hop! Muanhi siya. Kini. Niya na buslot na. Oh, utak ang gamitin. Wake up! Sino sa ba? Kalit na ka pangapak? Sabi problema ni mo? Kinsay mong kauban gabi? Nga nung nabuntagan ka? Kauban ko sa ako mga barkada. Go out. Leave me alone. Ikapoy ko labad ako. Huwag ko magkatugog tarong. Kikapoy ka uban sa laing babae, maunang nagduka ka. Ayaw kong ilara. Babae ang imong gikauban. Gusto na ba? Gusto na ako. Gisakitan ko ha. Gisakitan ko. Kinsa mo ang babae? Ha? Kinsa? Uy, inamon ka ba? Gikapil ko ng imong kaparanoid ha? Ha? Kung saan gusto mo ha? Ha? I want you to tell the truth. What truth? Kung di mo Nabuang kung na ka? pinuangan! Tell me kung di mo kung pinuangan. Kung maumang gani, biyaan ka, mapauli ko sa amo. Lakaw! Di ka mabugong! Patsun ta ka uban sa imong babae kung masakpan ta mo doha. Patsun ta ka, Eric! And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!